Mga igsoon, mga anak sa Dios. Recap lang tagamay ha. Niadtong Lunes, nagisgot ta mahitungod sa pagkakabig ni Lydia, ang manindahay og panapton nga naminaw kang Pablo og Silas samtang sila nagsangyaw. Pag-abot sa adlaw nga Martes, nadungog pud nato ang pagkakabig sa warden nga mo'y nagbantay sa prisuhan kung diin nabilanggo si San Pablo og si Silas. Then gahapon atong nahibaw-an ang asoy sa pagkakabig ni Dionisio og ni Damaris samtang naminaw sila sa pakigpulong ni Pablo didto sa Athens sa templo sa unknown God. Karon dugangan pagjud ni nato. Usa pa pod sa mga nindot nga kasinatian mahitungod sa pagdani sa mga Gentiles nga mahimong mga Kristiyanos diha sa panaw ni San Pablo ug ni Silas, mao ang kasinatian sa pagkakabig ni Tito, Justo ug ni Crispo. Unique po ning ilahang story. Si Tito Justo, usa ka magtotoo sa Dios daan, bisan pa nga dili siya Hudiyo. Nganuman, tungod kay ang iyang balay nahimutang tupad sa sinagoga sa Corinto. So silingan niya ang mga magtotoo. Tungod sa iyang pagkadani sa mensahe ni Pablo, iyang giabli ang tibuok niyang panimalay aron mahimong lugar sa pag-alagad sa Dios. Si Crispo sa laing bahin, usa sad siya ka leader sa sinagoga og bisan sa iyang taas habog nga posisyon, nituo siya kang Kristo uban sa tanang miyembro sa iyang panimalay. Ang ilang desisyon dako kayog kalabutan sa kadaugan sa ebanghelyo sa Corinto. Ug daghang mga taga-Corinto ang nakabig, ang nabunyagan ug misugod sa bag-ong kinabuhi uban kang Kristo. Kaniadto sila si Tito Justo ug si Crispo, mga pangulo gyud ni sila sa lumad nga pagtuo. Apan human sila makaila sa tinuod nga Mesiyas, ilang gibiyaan ang ilang naandan ug misulod sa kalipay ug kalisod sa pagka-Kristiyanos. Ang ilang panimalay nahimong sentro sa panagtigom sa simbahan, mga balay nga napuno sa Espiritu Santo, ug niining ilang mga tigom sa panimalay ni Tito Justo ug ni Crispo, sila nag-inambitay dili lang sa kalipay, kundi lakip na usab sa daghan nga mga sakripisyo. Kini nga kasinatian ang maghatag og hulagway sa gisulti ni Hesus sa ebanghelyo karon. Diha sa John 16:16-20. You will weep and mourn while the world rejoices. You will grieve, but your grief will turn to joy. John 16:20. Maghilak og magminatay kamo samtang maglipay ang kalibutan. Kamo masubo apan ang inyong kasubo mahimong kalipay. Unsa may atong makutlo aning atong ebanghelyo karon? Una nga punto, gipadayag ni Hesus nga ang kasubo kabahin sa tinuod nga panaw sa pagtuo. Sa ebanghelyo si Hesus naghisgot sa panahon nga dili siya makita. Ug ang mga tinunan nahimong naturalmente masulubon. Kini naghisgot sa mga higayon sa kinabuhi nga murag gibiyaan kita sa Ginoo. Sama sa panahon sa kasakit, panahon sa trahedya, o panahon nga maglibog ta kung unsay angay nga buhaton. Apan kini nga kasubo, dili mao ang katapusan sa atong panaw. Kini usa ka paagi sa pagpangandam sa kalipay sa iyang pagpakita. Ang pag-abot sa grasya, ang pagtubag sa atong mga pag-ampo, ug ang atong pag-uswag sa atong espiritual nga kinabuhi. Sama sa gibati nila Tito Justo ug ni Crispo, dili sayon ang pagbiya sa karaang tinuuhan, apan ang ilang pagtuo misangpot sa dako nga pag-uswag sa ilang komunidad. Sa panahon ni Tito Justo ug ni Crispo, nay mga gitawag nga God-fearers, nga mo'y paglarawan sa mga taong God-fearing Gentiles. Ug sa simple nga hubad, kini sila mga hintil o mga Gentiles nga mahadlokon sa Dios. Kining God-fearing Gentiles mao mga dili Hudiyo nga nadani sa Dios sa Israel ug sagad
musunod sa mga buhat sa mga Hudiyo sama sa usay pagtambong pagani sa mga sinagoga. Kini mga tawhana magpakita og pagtahod sa Dios sa Israel og tinguha sa pagkat-on sa daghang bahin o dugan nga bahin sa pagtulunan sa Israel. Apan kini sila wala gayud nakabig sa Judaismo. Mao ni si Tito Justo og si Crispo. Ang ilang kasubo sa konteksto sa espiritual nga kinabuhi, dili lang pagbati sa kagul-anan, kundi usa ka lawom nga tingwa sa kasing-kasing nga makakaplag sa Ginoo. Lisod siya i-translate sa kanang lunlon nga binisaya, kana ganing faith seeker, magpangita ka sa mas lawom nga kahulugan sa kinabuhi. Mao na ang kasubo nga gipasabot nato. Kini nga kasubo daw kalayo nga mangitag unsay tumong sa kinabuhi, kabahin sa atong panaw sa pagtuo. Ug sa daghang higayon timan-i, kung mosinati ta aning kasubua, bisan pataas na tagpanaw sa atong pagkamagtutuo, kining kasi natiana, pultahan pod ni sa grasya. Gipadayag ni Jesus nga ang kasubo, kabahin sa tinuod nga panaw sa pagtuo. Ikaduhang punto, gisaad ni Jesus nga ang Espiritu Santo maghatag og kalipay nga labaw pa sa kalibutanong pagbati. Sa kalibutan, ang kalipay sagad nga masukod sa material nga kahintang. Daghan kag kwarta, makahuman kag eskwela, nakay trabaho, makabalay ka, o madato o mahimong kwartahan. Apan, kana nga kalipay, bisan pa man sa nindot nga pagbati nga dala niini, mulabay ra na og dali ra kaayo nga mahanaw. Ang kalipay nga gikan sa kalibutan na ay katapusan, na ay expiry. Sa pagkakaron, malipayon ka. O unya ugma, hurot na sad na nga pagbati. Lipay ka kaayo karon kay nakapalit kag bagong cellphone. Apan after some time, ordinaryo na lang na imong pagbati ana nga cellphone na. Apan ang kalipay nga gikan sa Espiritu Santo lahi gyud. LR, lahi ra. Kini nga kalipay wala mag-agad sa kahintang nimo nga makita sa gawas kundi sa kahintang sa kasing-kasing. Si Jesus ningon, "These things I have spoken to you so that my joy may be in you and your joy may be full." John 15:11. Gisulti ko kani sa inyo aron ang akong kalipay maanaa kaninyo ug ang inyong kalipay mamahimong hingpit. Kini nga kalipay dili masabtan sa kalibutan. Kini ang kalipay sa pagpasaylo bisan lisod. Ang kalipay sa pagserbisyo bisan daghang kapoy. Ang kalipay sa pag-antos alang sa uban. Ang kalipay nga moabot bisan naghilak ka. Kay imong gibati kinsa ra man gud ka nga hatagan ka sa Ginoo og grasya. Mao ni ang kalipay nga lawom ug dulot. Kalipay nga dili gikan sa kalibutan. Kalipay sa Espiritu Santo. Gisaad ni Jesus nga ang Espiritu Santo maghatag og kalipay nga labaw pa sa kalibutanong pagbati. Mga igsuon, mga anak sa Dios, ang kasubo og kalipay dili duha ka managlahi nga kasinatian nato mga Kristiyanos. Sila magkauban sa panaw. Sama sa gabi ug buntag, luha og katawa. Apan ang saad ni Jesus klaro, ang kasubo muagi, apan ang kalipay magpadayon. Ang pangutana mao kini, andam ba kita nga mulabang sa kasubo uban sa Espiritu Santo aron makaangkon sa tinuod nga kalipay? Sama nila ni Crispo og ni Tito Justo, ug sama sa mga santos nga misalig bisan sa kasakit, kita usab mahimong suga sa paglaom sa panimalay o komunidad. Mao nga pangitaon unta nato kini nga matang sa kalipay diya sa tanang aspeto sa atong kinabuhi. Kay ang Ginoo bisan dili nato siya makita o mabati sa tanang panahon, nanaad na siyang daan nga dili gyud ta niya pasagdan. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.